Modus sa bukas kotse sa Cagayan de Oro City na huli cam. Nakatutok si Clyde Macascas. Kuha kini sa mga CCTV camera sa mga establishmentong nakapalibot sa Divisoria sa Cagayan de Oro City kung diin naaktuhan ang usa ka lalaking nangabri og usa ka sakyan ang nakaparada sa dalang Cruz Taal. Sa video, mapansin ang lalaking nakakaluog pula nga nagbaktas padulong sa nakapark ng pulang multicab. Wala pa'y usa ka minuto, naabrihan na sa sospek ang multicab. Daw walay kulba ang sospek kay gani nagpabilin ra kini sa pwesto maski dunay patrol sa pulis nga nilabay. Sumala sa uploader og tag-iya sa maong sakyanan, nadala kuno sa sospek ang iyang bag nga dunay mga importanteng butang. MacBook Air 2017 version, akong JBL speaker, ako ang mga gadgets, accessories, and documents, paper related sa akong work. Wala kuno siya magdahom nga makawat ang iyang mga gamit labi pa nga nakalak ang iyang sakyanan. Aminado man nga duna sab siya sala sa nihitabo. Gibasol niini ang kapulisan sa kakulangon kun og seguridad sa lugar. Dili ko gusto mo storya og kanang negative statement, pero it seems like kulang ang security sa tuang city, especially kaning sentrong area sa Divisoria. Usa ka semana na kuno ang nakalabay pero hangtod karon wala pay update ang kaso. Apan sumala sa Kokpo, doon na lead sa suspect ang Station 1 Divisoria. Nagisundan ang atong Police Station 1 regarding niini, no, kay wala dili manggid ta nato matumbok pa kung kinsa gid siya, so ginapanid-an pa sa atong Police Station 1. Hangyo karon sa kapulisan sa publiko nga dili magkumpiyansa o kanunay mag-amping. Ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.